Bogo jud kayo ka ha? Bogo jud kayo. Bogo may ka. Tao na ka bogo. Lakas diray. Pinakamarinda. Oy bayot. Bilinan na puti kang tindahan na. Basig imo na po ning ipanghatag ha. Sa pagtuon mo sa kuha, bugo. Kay bogo bitaw gyud ka. Unsa gibuhat nimo atong niagi gipanghatag nimo ka di ka mao manukle. Ako pa rin sa laron, nga wako ko mag-kinder. Wala ka ko. Tarong pa rin na dira basig mapughok ta. Ay! Ay kabalaka! Di ni mapugok yung tindahan! Ayu! Ay, naana po ka dere! Manglibak na po kag sayo! Grabe po ka yours oy. Makigchika ra unta ko ba? Chika na pod! Padugayan, mabot na po sa utangan eh! Yours na ako'y i-share nimo ba? Diyan! Asa naman po na katara silingan na to? Katong silingan na to ba? Nga di magpautang. Na naligsan gahapon oy. Lugsot gong tinai. Hala, si Tasing! Tumpak. Si Tasing gyud. Wa man nagpautang. Nagabaan. Idam! Ay kabalaka, butan man ko! Utang ako tong sa mautang ni mo! Aw ka na. Uto-uto gyud di ay. Dam, isa yung tangon ni mo! Utang ako ani yours. Kini. Isa ka dusina. Kini. Kini pod. Kini. Lahot doon naman ani mo! Buutan man ka diba? Dili man kakagusto magabaan. Aw, Dam! Dili man ko yung anak kadalo, Dam! Take it all you want! Ah, naara man na di ay. Ambi na. Kay gadali pug ko. Tara! Amat kaayo. Uy, Dam! Di na mapilong halin! Aw, apila na lang. Grabe, yun mo kabutan, uy. Dara! Para wako'y problema, kaapoy kasi total. Salamat kay yours. Darog balibog to ko ne. Wa na kwarta, wa na isukli. Si yours kaya nagbantay no? Uy, nagud sa makadiha. Yours, papalit ako be. Palit na utang. Sabotanan. Palit yours, daghan na magkukwarta ron. Hey! Alera ko dala be? Wala imong ate yours. Uy, sumani mo. Napili ko'y kauban dire. Buhok ka? Busik ka? Wa ka? Ay yours, papalit ako kindi be. Pila ka buhok? Pila din na tanandam kanang nasa sudlanan. Asan eh? Kanay? O kana yours, palihog og ihap. Ihap na pod. 1, 2. Unsay sunod sa tugan eh? Hala, nagbinugo na po do. 3 na dam. 3, 4, 5. O yours, dugaya po di mo ay nagdali ko ba? Okay. Bali, 257 tanan. Ay dam, pila man na tanandam og i-divide sa 3. Tulo magud may magbahay na nagod. Tulo mo mga on. Dahil lang ha. 1, 2, 3. Uy, kahasol ba? Antusa diha kay tindera man ka. Uy, ibug-libugon dyan ko ni mo ba? Pakyawa na lang ni be. Ambi na be. Bayad. Piso? Nagagawa ko gihap? Piso rin mong paliton? Gipaihap raman ako no. Wa mo ko niingon nga hutdo na kog palit. Waka. Ambi na be. Ala ka dra, ako na nang gibayaran. Uy! Balik dire! Oyot, kumusta tindahan? Halinan? Tindahan ba? Nahalinan ba? Actually, tinahalinan ko. More or less. More or less sa imong naong? Di po ka bulok, no? Nahaling gani. Alam nga magdimahawan. Ang halin, asa man? Halin? Ara! Kadaghag na wala? Nya maura ni halin? Basig ipanghatag na po di mo? Nalibog mong guguti. Kagipaihap na po ko yung kindi. Bogo jud kayo ka ha? Bogo jud kayo ka? Bogo may ka? Tao na bogo! Lakas diray! Pinakamarinda!